Di nakadungog mo atong chika nga na ako noy kuan. Duha ka bantugan nga higal kay sa to. Oh, kadungog lang eh. Sariyo og si Dugay naman na. kuan ba? Ay, katong Jerry. Jerjer. Si Insik ba? Gani, iligal to. Nga nandaan, Jerjer. Mao gani. Binato higala. Kay grabe ang mga babae managan gid ang mga babae makakita nila. Sure, managan mo babay. Lagi dagko siguro kay buhi. Anak kay nanaga nakatilaw na nila. Wa gani kay mamugos mamira lagi kuno. Ay man, Dalon sa kalibunan. oh, dili mo agi ron. So ayan na to ba? Agiton sa dato. Ya kaya ra ni musang. Eh kaya oy, kamo kaya ra niyo. Uy, ginuo ko si Gisa imong pangutanon. Bisag usa pa ka barangay guro. What? Isip ko na kini makadungog ba uta. Huwat na to. Wow. Stalling position. Ay. Kita ka na ba? Did you see what I see? Tayo murag na makatilaw na sa taglami ani ron bay. Tolo pagid kabuok bay. Ando grabihan ang nastunga oh. Iya, Baguloy. kita bitaw kay bay murag kanang dumagkuong lubi ba. Grabe na ko patay. Kaya ka na to. Ay, si mangutana magkakaya oy nga wala gikaya. Oh. Side by size small, medium, large. Paksit ni, puli-puli ta. Naghuman mo sa usa, ako na sa usa na puli-puli ba, puli-puli round table ba, round table. Ana ra siya. Ako yung nga po. O di pili anak asa ni mo unahon kay ako mo pili sa kuasa ko unahon. Naghanap man ako pa Wa kay na. kanang- Atong padulan kay di ko. Kanang nag-green akong unahon kay murag ganahan di ko ana. Kana lang akong nastunga kay dako kay skalop. Kana atang birahan sa dugayan tani. Hi girls. Hi. Hello. Bye. Lamay am sa day kay nagpuwa bay. Pero kini lang sa akong unahon bay. Ay, dugay uy tanaw ay. Ato na. What? Dali lang ako abay. Ya kani asa mo akiri mo ano? Unsa si Gisa? Ya wahilan na. Kamu sa una. Aw wahilan na. Wala lang ka. Oh, pagpili lang yan mo ha. Uy, pwede na kamong duha. Diri mo ni. Dili na ta. Uy, Dili pesto ha. anong pistuwa? Dili. Sus. Welcome. Welcome. Ya, saman. Ay ka. Diretso na ni. Ay, Oh, dili. Oh my God! Uy, di mada. Sudi mada. Ah. Boy, grabe bay, di ka barog imong partner bay. Dito mga hambuna. Ayaw, di ba? Asa na mo oy? napingis man. Dili may sakit na ako. Dili akong pamilot akong diri. Pare alam to mo kauban ay di na mo. Pare ato yung kauban. Ha? What man? Dali. Ay sang. Sang ay nagjugat pusang. Ikay adto Gisa. Pagtuwala ka Gisa para Ayaw lagi makasuko. na- Sagod mo gawin gud ninyo. Unsay week dako kay buhi in town Ay ay. sa mo ni ampay na ako. Sang abot Magkuto-kuto. Iya ha ako napingis. What? Napingis ra. Ato na ako ni bahala ha. Kay pila Sure ni ka, katuwa Gisa? ko ako katilaw talong. Bangan niya ka dito sa duha. Kasi sa ampay na ako hawag sila. Ano na sila dito? Naalagi sila dito lagi. Ayaw na lang lagi. Ayaw na lang Gisa. Ayaw na lang Ayaw na lang ba? Tungkol Tungkol na mo ay na lang kay mabuak na mong pagapaga dito sang. Ay ganahan sa ko. Ayaw na lang lagi Gisa. Di mo ato jud ka sang. Oo, uy! Dito boss ko para ninyo. Ayaw na lang nagisang maluoy ka sang ambot gamay kag lawas. Hala, maabot yun na si mong lubot ang gisi. Bahala ka. Huwag mo naluin ako. Pila na kapal, wala ko kapilaw talong. Wala ko kapilaw ng talong. Ha? Yan! Yan mo! Hindi na mo sang dila jud ko ba. Uy! Bahala, asa man sila dapit? Una ko, atong may ka ng kabibsan. Sang. Oh my Ang tagal God! pa dong dito. Bahala ka uy. Ang tagal, matunok niya ko. Mo gani. Kami na mo design na lang lagi adto. Ano, maminaw man ko ninyo. Galami naman ni ako Bahala mo dyan. Ano mabuak ang pagapaga ato. Gisa. Mabuak ang pagapaga lagi ato. Mango. Mga ganun yung pangita, ang mabuak ang niya. Bahala ka Ala, kaling adto na ko, sakita ni kong kintit. Uy! Uy, uy, uy. Ay, sus! Isog jud. Ikatulubangan ako sa luyo. Awesome din. Awesome din. Amin! Grabe, hambuna. Grabe hambuna ay. Gay, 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 gay. Look, look.
Hoy, balik diri, kuha ka ko. Ay! Ay! Kuhaan pa na to. Bay! Sabang! Bay! Sabang, bay! Bay!